So, good morning, ma'am. So, I am Raliza Javier. To continue the reporting, my subtopic is soil erosion and soil conservation practices. But first, let us know what is soil erosion. So, soil erosion is the washing or blowing away by water or wind of the top layer of the soil. Erosion, whether is it by water, wind, or tillage, involve three distinct actions: soil detachment, movement, and deposition. So, ang soil erosion, this is the top or ang kanang top layer of the soil. If makuha na siya, ma-blow away sang wind or water, so mauna siya ang makako sa soil erosion. So, ngano ang why is soil erosion is an issue? Nganong issue magud kaayo ni ang soil erosion sa atoa or sa environment? Because soil erosion is grabe ang impact niya ngadto sa aton environment, labi na sa agriculture, or there are different consequences sa agriculture sa mga tao. So, when the soil erosion is kanang maka-affect niya sa agriculture or panginabuhi sang mga tao. And also there are different causes of soil erosion. First is the deforestation. So deforestation, when trees are removed, the soil is left vulnerable to the forces of erosion. So if ang usa ka kahoy is, di ba, maubayan ang na-protect ang kahoy sa mga yuta so that mo strong ang yuta dito. But if ma-remove ang yuta or ma-remove ang mga kahoy, so unsa na lang ang mag-protect sa yuta or unsa na lang ang magpa-strong sa yuta? Kay tungod ang roots sa yuta, roots sa plants is mao na siya ang magpakusog ngadto sa yuta. So when the trees are removed, so mao na siya makakos sa erosion. So ang soil ana is magkaanam na siya ka gamay or ma-vulnerable na ang force niya ngadto sa yuta. So mao na siya ang usa ka causes sa soil erosion, ang deforestation, which is man-made sad siya. Kay kita mismo mga tao ang nagbuhat ni ana. And then the second one is water. So the impact of raindrops causes splash erosion. So ang water also is makakos na siya soil erosion. Kay too much water is makakos og soil erosion. Too much rain makakos og soil erosion. Like if ang grabe na kaig uwan, ang buntak sa uwan is ang kuan gali ang tubig is murag madala na gali niya ang yuta. So, mauna siya makakusig siya soil erosion. So, magkaanam kagamay ang yuta or makahigop niya. Higupon gali sang tubig ang yuta. So, mauna siya makakos usahay sa makakos siya og soil erosion. Like ang flood, di ba? Too much water na siya. So, amo na magkakos sa siya landslide. So, kawik ang iyaha soil tungod sa water kay gi-absorb naman siya, nagkusog ang tubig, so na-absorb na siya hangtod mo flow na siya, so maanam na kadya ang tubig ang yuta. So that is one of the example also. So mao na siya makakuha og soil erosion. And then the third one is wind. So finer soil particles from topsoil along with organic matter and nutrients are easily detachable and removed by wind velocity. Kabantay mo, nag too much, grabe na kay kainit, so ang yuta is murag abo na siya. Like if makuha na siya sang wind, is ang topsoil is mawala na siya. So mao na siya usay makakos sang soil erosion. Ang kakusog sang hangin is kay tungod weak naman to ang yuta, ang kakusog sang hangin mao na siya ang magdala. Like ang iha topsoil is mahimo na siya nga abo nga muwik, mao na siya nga murag kuha na siya mawala or sa tawag ma-detach na siya or ma-remove na siya tungod sang wind velocity. So mao na siya ang example also or usa ka rason nganong makakos ang soil erosion. So there are different problems of soil erosion nga makakuan or daghay apekto ang soil erosion or problems of erosion or makakos sa erosion is or ang iha impact ana is the first one is loss in agricultural production. So maka-affect gid siya sa agriculture sa mga tao or ang panginabuhi sa mga tao. Kay kung ang example kanang magsasaka, kung ang ilaha magkawik ang kuan kanang ang yuta is ang tanom gali is dili siya hapit mo grow or maapektuhan ang pag-grow sang tanom nya. Ang loss of nutrients, magkagwik ang yuta nya kay gamay na lang iya nutrients kay tungod nakuha na siya sang uban
So, the reduction of infiltration rates, increased cost in tillage operation, flood may occur in rivers, decreases in useful life of this reservoir, survival of wildlife, land degradation, cost of removal of sedimentation, and desertification. This is the problems of erosion. So kung magpadayon nga makaapit na siya or grabe na ang impact sa soil erosion, makakos na ni siya og dili maayo, labi na kita mga tao maapektuhan ni ini. So that's the reason dapat kita mismo maging responsible kita sa pag-protect sa aton environment, kay ngano kita raman gihapon ang maapektuhan ni ana. So sa ang soil erosion maka-impact like landslide, like kana mga sinkhole. That's the reason also ngano main-ana siya tungod sa soil erosion niya, tungod sa apekto. So that is soil erosion. So gikan naman ta sa soil erosion, so unsaon naton pag-conserve or unsay conservation nato nga buhaton para mabalik to ang mga nakuan na soil erosion. So ari na kita sa ato ang next topic. The next topic is the soil conservation practices. So the soil conservation or conservation is a set of management strategies for prevention of soil being eroded from the earth's surface or becoming chemically altered by astagnation, soil erosion, or other chemical soil contamination, certain the fertility of soil. So sa karne is unsaon naton pag-conserve sa soil or unsaon naton pagbalik ang kadtong yuta nga healthy. Diba kay gikan naman to sa siya nahimo siya nga soil erosion or di na to siya healthy ang yuta, nagka-weak na ang yuta. So unsaon naton pag-conserve para mabalik to nga yuta? So there are different ways. Or ngano man ang soil conservation is important. So sa ako gingon kanina, para mabalik to or maka-provide the nutrients, and also para ma-source naton ang water. Soil is the basis of life on earth. So unsaon na to pagkuan if ang ato soil is weak na siya. So, the more nga ang plants nga gamay na lang gali ang iya kuan sa soil is nutrients. So, ang plants also is maapektuhan ang iya pag-grow. So, dapat ang ato ang soil is healthy siya og daghan siya nutrients. So, kay plants get nutrients from soil and provide glucose and oxygen. So, dapat healthy ang ato soil. So, ato magbuhat ay ma-conserve naton. So, importante siya. So, methods for soil conservation. There are different methods para mabalik to or makonserve naton ang mga na weak na mga yuta. So first, cover crops. Cover crops are close-growing crops that provide soil protection, seeding protection, and soil improvement between periods of normal crop production. Use of mixed cover crop, including grasses and legumes, increases the biomass return to the soil, enhances activity of soil organisms, and improves soil productivity. So, ang cover crops, kana bitong nakakuan mong mga kanang yuta nga murag nakakos na kanang miwik na siya, murag milungag na siya. So imuha buhaton ana mag-cover, example imuha ba na maimuha mag-replace ka atog mga grass so that mobalik siya, or kanang bitong grass nga kanang murag nagilo na kitungod nagka-weak ang yuta. So mangita kay fresh nga grass, or healthy nga grass, imuha i-replace dito so that mas mobalik iya healthy. So imuha i-cover to nga mga crops so that ma-cross gali iya growing nga makakuan siya, maka-protect also sa ato ang soil. So that's the first one. The second is plant trees. So mao jud yung pinaka-epektibo is plant trees. So kung masira na ang kuan yuta, so dapat kita kay di ba dito sa soil erosion is the main cause is the deforestation, sa pagputol sa mga kahoy. So dapat sa pagputol sa mga kahoy dapat pulihan sad nato. So we need to plant more trees so that mabalik ang healthy sa ato ecosystem and environment. So di ba kahibaw man ta nga ang pag-plant ng trees is makatabang sa aton environment. So ato na buhaton so that the more nga daghay plants, the more nga maka-protect or makapakuan sa ato soil o ma-lessen katong mga negative impacts aton nga environment like landslide, floods, mga ingana. So there ang usa is the terrace farming. Terracing is one of the very good methods of soil conservation. In terrace farming, make or form sloping land into a number of level flats areas resembling a series of steps. So kani siya maka-decrease ni siya sa symbol or ang step by step
is makatabang siya pagkuan sa, di ba, if ikaw nga magkuan sa yuta, imuha dapat para sa kanang trees farming like kanang Banawi rice terraces ay laha gibuhat is murag step by step nila kay para ang yuta is dili dayon ma-weak, and also if naay tubig or kusog na kaayo ang uwan, dili siya madali pagka landslide or dili madali-dali pagka maubos ang tubig. So that's the one also nga angay naton buhaton ang tourist farming nga step by step siya, so that nga malasen also ang iya nga negative impact. The next one is no-till farming. No-till farming leaves old material, stalks, cobs, leaves behind when planting new crops. The old plants hold soil in place until new plants grow. When soil is prepared for farming by ploughing it, the process known as tilling. No-till farming is a way of growing crops without disturbing it through tillage. The process of tilling is beneficial in mixing fertilizers in the soil, shaping it into the rows, and preparing surface for sowing. Sa kani, no-till farming. So, makatabang ni siya sa pag-conserve sa yuta. Kaya tungod, like, instead of, kuan ba, kanang disturbing the soil, is, bato buhaton is, kanang, like, example, kanang pinaagi sa pagtanom sa seeds, or example, kanang sa mais, bitaw, ang paagi sa pagtanom sa mais is through seeds, like, imuhara kauton o kuan kanang gamit imuha kamot or imuha ba kung anon ang seeds adto, so that dili siya maka-disturb pa sa yuta. Kay the more majud nato kanang kauton ang yuta is the more siya maka-break sa soil. So maka-kuan no siya makapiktuha sa soil. So dapat no-till farming para ma-lessen to ang epekto nga maka-cause ang landslide or nga. The next one is crop rotation. So crop rotation is the process of growing a series of dissimilar types of crops in the same area and sequential seasons. Continuous cultivation of the same crop also leads to an imbalance in the fertility demands of the soil. To prevent these adverse effects from taking place, crop rotation is practiced. So ang kaning crop rotation is like kana bitong different plants or kung every kanang row, so makatabang na siya so sa paglasen sa tawag ana kay example kato by seasonal ba na ang kanang ang pagkuan sa mga tanom. So example kung malaya na to siya, so ang pikas is okay pa siya, so dapat kanang naa man gani malaya na apoy mo buhi siya para murag kuan na siya ba niya. Ang kanang crop rotation is para sa kanang if ever na kanang naay kanang kusog ang uwan is dili day madali-dali ang iya pag-flow sa tubig is kay naka-rotate man ang iya kuan. So dapat is inang makatabang sad ni siya sa para kanang ang plants or ang yuta is dili siya mas ma-weak pa. So planting 3 or more different crops before returning to the original crop continues long-term rotation. So there are lahi-lahi ba sila nga rotation, so dapat mas maayo siya nga example lahi-lahi siya diri nga plants sa diri nga plants, so that sa imo pag-harvest is ara siya damo na kaayo nga plants. Next is soil organisms. Organisms like earthworms and others benefiting the soil should be promoted. Earthworms, through irrigation of soil, enhance the ability of nutrients in soil. They also enhance the porosity of soil. The helpful organisms also promote its fertility and form an element in the conservation of soil. So sa kani ang soil organisms, so katong mga organisms maoy man mutabang para mas mo kuan to o mabalik ang nutrients sang soil, kay sila man to mo break sa mga kuan dito bacteria. So mao na sila ang mga organism ang mo break sa katukuan para mabalik ang nutrients. Example anang kanang ang nalaya nga kanang leaves. So sa nalaya na nga leaves, sila ang mukuha ato ang mga worms or ang mga organisms so that makabalik na to sad sa yuta. So barag rotate lang siya ba or mabalik ra gihapon ang nutrients pinaagis usab sa soil organisms. So that's all for our soil conservation. So kadto nga mga binuhatan kung aton lang to siya buhaton, dako kay to makatabang sa aton environment o sa pagprotect sa aton nga ecosystem. So kita as a human, we need to be responsible sa aton paggamit. So aton
pagkuan sa aton nga ecosystem, kay kita ra man gihapon maapektuhan, wala na may uban nga maapektuhan, kita ra gihapon as a human. So dapat maging responsible kita sa paggamit. So kung example na amang gatay gikuha, dapat na asad tay ibalik, like ng give and return ra siya. So dapat ikaw dili sad nimo sayangan or dili nimo abusahan kung unsa tong gihatag sa aton nga maayo. So dapat ato na siya ampingan o protektahan para sa better future sa or sa next generation. So we need to be responsible sa aton paggamit. So mao na siya ang mga pamaagi nga angay naton likayan sa para makuan to ang soil erosion, ug ang pamaagi nga aton dapat buhaton para ma-conserve naton ang soil. So that's it for the so mao na to tanan. Ako ang report. I hope na amoy nasabtan. Thank you and God bless.